mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyo galagad sumbong tulumanon, Silver Dunduyano Sr. alias Veritas. Okay, sige po, magkauban na dun sa istasyon na itong mga kasama sa technical side, si kasamang Radyoman Tani Luod, ugusab si kasamang Radyoman Tax Ilumba sa gawas, si Rinaldo Cuenca, ugusab si Kion Ilumbareng. Pasiunang patibaya sa gyapon sa atong station manager, amahan din sa istasyon ng atong mga amigo, no? Dinhi, no? Ang atong station manager Edgar Dagumo uban na sa iyag mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 22 sa bulan sa Disyembre tuig 2019. Buot ipasabot. Okay. Doon lang kayo, no? Pila na lang kaadlaw. Ato na usab sugaton ang paghandom, pagsaulog nato sa adlawng natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Mayong adlaw sa Ginoo kay ninyo o kay tatong tanan, no, sa gihapon. Og akong gisaad sa miaging Domingo nga atong ipadayon tong atong naisgutan mahitungod sa kinibang authority. Kinibang gahom sa simbahan. Kinahanglan nga muilata og otoridad nga mupailalom ta sa ilang pagmando. Kay mao man ni ang protokol dinhi sa Biblia. Kung wala goy protocol, out of order yun, di ba? Bisan diya sa opisina sa mayor o sa gobernador, nagyon na protocol, bot pasabot. Ang gobernador maghatag og instruction sa iyang mga tao diya sa sulod yun. Instruct niya nga kung doon na manggani mo ari na ko doon ay tuyo, moagi sa ninyo ha, moagi sa ninyo, dili mo diretso diri nako. Dayon pangutan asa o unsay tuyo. O kana gani ang tuyo, okay. Kay pangutan na ngalan, dayon pahibaw asa ko. Aron ako mo desider og atubangon ba siya dayon ako. Mao nay protokol. Nakaroon kong mo sulod ka sa opisina sa gobernador nga dili ka musubay anang protokol, so may mahitabo nimo makasukan lang ka, di ba? So musubay yung kag protokol. Sa Biblia, ingon na naman po wala mong kabantay. Ato ning naalinggatan ning protokol sulod sa Biblia, no?
wala nato amot o gituyo ba na nato nga wa nato tahura? o wa lang gyud kahibalo nga kinahanglanon day na, no? Oh. Basin ba nakahibalo po tao niya ato lang yung supakon kay gusto po ta maghimo gyud atong pundok. Oh, di ba? Mao nang di na lang ta mosunod anong protokol. Pero sa moral philosophy, no, kung kahibalo ta nga sayop ng atong gibuhat, nya mo padayon gyud ta, guilty na gyud ta na. Pero kung honest mistake lang, wa tang kahibalo nga ingon ana diay, mao nang gamagama kag kaugalingon nimong pundok, wala ka masubay sa protocol, wa ka kahibalo, so gitawag na sa moral philosophy og honest mistake, so dili ka guilty. Pero katong nakahibalo, unya iyag yung tuyoon ba, no, sa personal yang hinungdan, personal yang rason, no, kamo na bahala ana sa Dios. Ang Dios na mo'y mag-igo nimo kung tinuyuan jud ang imong sayop. Okay, timan-an biya gyud nato mga igsuon nga ang protokol o ang paagi sa Dios kung maghiusa gali siya og katawhan, mupili gyud na siya og leader nga mangulo sa iyang katawhan, diri gyud siya yuta, no? Buot ipasabot ano moingon man ka ana biritas nga mangulo siya, di ba labawng pangulo man siya. Lagi ang Dios labawng pangulo tuwas langit. Ang buot guna kong ipasabot nga ang Dios bisan labaw siya nga tanan, pangulo siya sa tanan, naaman siya sa langit. Oh, ang Dios mo pili gid siya kanang makita gyud nga mangulo ba nga makig-uban diri nato. O di ba? Mao man gyud na nahitabo pananglit panahon ni Moses. Kinsa may iyang gihimong silbing supremo nga mo at ingon nga representative niya. Di ba si Moses? Basahan ko ninyo Exodo Kapitulo 7 versikulo 1. Unsay giingon sa Dios ngadto ni Moses, unsay giingon niya? Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Now, magkaingon ta unsa man ning Dios nga si Moses kuno gihimo niyang Dios. Nga siya rumay Dios, usa rumay Dios niya nganong giingnan man niya si Moses nga Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Now, dili gyud pod pasabot nga si Moses nahimo ng parehas pod niya nga way sinugdanan, nasayod sa tanan, dili mamatay, dili na buot pasabot ana. Buot lang ipasabot nga gihimo siyang representative sa Dios diri siyuta. Buot pasabot morara pud siya Dios. So, pwede po siya ingnon nato nga si Moses Dios diri sa yuta as figure sa pagka Dios sa langit. Oh, nagrepresent lang si Moses diri sa Dios. Nga naman, kay ang iyang pulong gikan man sa Dios. Nahimo ba siyang spokesman sa Dios? Pero dili gyud siya Dios sa kahimtang. Oh, nagrepresent lang siya sa Dios diri siyuta. Mao po na ba, no? Ininumdum mo nga dunay mga dili katoliko nga ilatang atakihon sa wayon nga tanawa klaro gyud ang katoliko nga nasayop kay naay libro nga niangkon nga ang Santo Papa Dios diri siyuta. Oh. Now, tinuod man na. Pero atong sabton o konsebot pasabot, Dios sa kahimtang o ingon lang nga figure o representative sa Dios diri siyuta. Oh, mo na pangutan-o na do ang Katoliko unsay buot ipasabot. Pares ra gud anang pag-ingon nga ang amahan usa lang kung atong basahon ang Mateo 23:9. O, di ba? Ayaw mo pagtawag og amahan diri siyuta kay usara ang inyong amahan dito sa langit. Na unsa may buot pasabotan? Ang uban mo ingon na nga dili gyud pwede gamito ng titulo sa Dios. Dili po na mao. Ang buot lang ipasabot nga usara gyud ang Dios sa langit. Pero mahimong kanang iyang title, kanang iyang pagkaamahan, kanang iyang titulo, pwede niya na ipagamit sa tao, ingon nga nagrepresent niya nga mangulo sama sa atong pamilya. Nganong tawgon mo na tog tatay, papa, father ng head of the family. Nga, usara magkahay Diyos tuas langit. O tinuod bitaw nga, usara Diyos langit. Pero ipagamit
sa Dios iyang titulo sa mga tao nga himuon niyang leader. Sama anang leader sa pamilya nganong father man natong itawag, nganong dili man brother. Di ba? Oh. Ngano man, ang tubag tungod kay ang head of the family figure na siya sa Dios. Ngano man, ang buti po sabot unta nga kanang atong leader sa pamilya iya untang manduan iyang pamilya nga subay sa kabubuton sa Dios. Kay ang leader lagi sa pamilya nagrepresent na sa pagmando sa Dios, di ba? O figure. So dili dautan nga kanang titulo sa Dios gawi una nato. Ingon nga figure lang, dili gyud sa kahimtang kay in the first place dili man gyud ma-Dios sa kahimtang atong Santo Papa o kanang Diyos nato sa pamilya kanang amahan, di ba? O dili man gyud pud mahitabo nga pananglit ako father naman ko kay minyo naman ko namang ko'y anak. So Diyos ko figure kay amahan man ko. Pero dili ko Diyos sa kahimtang kay mamatay man ko. Dili man ko way sinugdanan, naamang ko sinugdanan. Nagsugod ko katong gipanganak ko sa akong inahan unsa man to 1970. Dili gyud ko ma-qualify nga Diyos sa kahimtang kay ang Diyos sa kahimtang way sinugdanan ni katapusan. Pero mahimong tawgon ko og Diyos ingon nga amahan pero dili amahan lagi sa kahimtanga, ingon lang nga figure. Paras lagi anang pag-ingon nga tay. Bisan kanang leader sa syudad o ang mayor, pwede man na nato natawgon og amahan sa syudad. Ang gobernador, pwede na to tawgon nga amahan sa probinsya. Pero dili amahan nga Dios sa kahimtang. So mao na. So ang Dios nga labaw sa tanan diri sa yuta magpili gid siya leader nga mangulo nga nagsimbolo bali niya. Kanang gitawag og figure sa panaghiusa mao kanang leader. Si Moses iyang gipili niadto. Mao na nga nasa Exodus 7:1 giingnan siya sa Dios, Moses, himoon ko ikaw ingon nga Dios sa tubangan ni Paraon. Mo nay explanation nato nga nga klaro nga gisuportaan anang bersikulo ha. Unsang bersikulo ha? Exodus 7:1. Okay, karon dirita sa si Kristo sa dihang gi-establish niya ang iyang gingharian nga pang-universal. Ang pangutana ron, kinsa may iyang gipili nga mo represent niya? Kana man diha man taron, diha man tanang kabahin-bahin kung dili nato na mahibaw-an o kung nakahibaluta unya supakol lang gyud nato kay ganahan gyud na maghimog ka og galingong pundok. Hinumduman lang nato nga ang gingharian ni Kristo restoration na sa gingharian ni David nga napukan. Lahi lang po noon nga dagway ikumpara sa kang David kay katong kang David nga gingharian mura man tug matawag na tug militaristic ba. Nya dili pa pud to pang universal. Di ba? Katong gingharian ni David. Pero gingharian gyapon sa Dios nga gidumalag tao pero limited ang scope. Dili pareha sa kang Kristo nga pangtibuok kalibutan, di ba? Katong gingharian ni David nga napukan naa sa Amos 9:11 giingon nga tukuron kini pag-usab nganuman kay gingharian gusto sa Dios. Gidumala lang og tao. Ang gingharian ni David nga napukan ipabarog kini itukuron kini kuno ni pag-usab kay ang gingharian sa Dios kinahanglan mo barog man gyud na. Unya ang mangunay gyud og restore nga mo tukod Diyos gyud mo'y mangunay. Nasa Daniel 2:44 ang Diyos sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na malumpag. Kinsa man na sa atong pagtuong Katoliko ang ikaduhang persona sa Diyos na nga si Kristo ang pulong nga nagpakatao nga nagtukod og iglesia. Asa gito mabasa nga ang Diyos nagpakatao? Ang ikaduhang persona nasa Juan 1:14. Sa sinugdan diha na ang pulong uban sa Dios Amahan o ang pulong Dios usab na makaingon lang ng uban na duha na di ang Dios dili. Separate po topic na nga bisag duha na ka persona pero usara sila sa ilang pagka-Dios. Di ba? Ang pulong nga Dios Juan 1:1 sumala sa bersikulo 14 nagpakatao.
Oh, kini klaro gyud. Si Kristo mo nang si Kristo Dios ug tao, dili kay tao lang, di ba? Oh, unya kanus aman gyud na niya gilitok nga mo establish na siya anang hingharian nga dili na malumpag kanang sa tagna sa Daniel 2:44. Naa sa Mateo 16:18. Oh, Mateo 16:18 katong giingnan niya si Pedro. Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia o gingharian nga bisan gani hanggang haom sa impyerno dili makabuntog niini sa ato palig-on. But pasabot sukad masugdi ni Kristo dili na gyud ni mawala makita ni kanunay diri sa kalibutan nasa Mateo 5:14 ba to kung ako masayop nga gitawag ni siya syudad nga dili matapig. O di ba? O kingharian gidi matapig sa tupan naa kanunay mao nang kana ganing mga mensahero nga manudlo nga nawala kuno tong iglesyang gisugdan ni Kristo kay na total apostasy at buok na talikod. Klaro kay nang heresi. Oh? Kay dili mahitabo nga ang gisugdan ni Kristo mawala pa kay sa tagna sa Daniel 2:44 gingharian ni nga dili malumpag. Unya mawala ni noon maapostata na noon kumplito tibuok. Now, napoy tagna nga naay matalikod, daghan, bagang duot sa katawhan matalikod, pero dili ang tibuok. Kay ang iglesyang gitukod ni Kristo, naas pasumbingay sa Mateo City, 24 ug 25, dili gyud na malusno, bisan pagdaghang mga katalagman o mga kakulian. Basahan ko ninyo ng parabola sa Mateo City, tudling 24 hangtod 25 nga ang balay nga tukuron ibabaw sa batulig-on dili maunsa di ba guba taliwala sa mga punos, di ba? Mao na ang iglesia nga natukod ibabaw sa batulig-on. Oh, unya si Kristo mao'y silbing hari kay siya may gatukod. Ni ang pangutana, kinsa may iyang gihimong prime minister o gitugyanan si Yahweh. Nga kana ra bang kinugyanan si Yahweh, tao gud ra nagamahan. Now, mudagan din ta sa panahon ni David. Nga diin si David hari, na kinsa man po'y prime minister sa iyang panahon. Now, kung ayo na to basa ang Biblia, dili man noon nasuwat gyud tanan, pero naay mabasa nga sa pagkahari ni David na atoy na napuli niya nga hari nga si kinsa galito nalimot man ko ato nalimot ko naatoy napuli sa iyang trono ingon nga hari dayon naapoy prime minister nga kihinganlan og Shebna, di ba? Shebna gitugyanan si Yahweh unya wicked to siya nga pagka-leader pagkatinugyanan si Yahweh wicked daotan sumogalin ni prueba nga kung doon naman tayo mga santo papa nga wicked o ingnon talang maot o panig-ingnan dili na naikatingala lagi kay sa history sa kalibutan sa gingharian sa Dios diri sa yuta naagay mga leader nga nahimong badlungon naagyod paras lagi ni Shebna siya mo'y gitugyanan si Yahweh taugon gani ang iyang katungdanan og amahan sa tupa papa asa man ang mabasa Isaias 22 tudling 20 hangtod 23 basahan ninyo Isaias 22 20 hangtod sa 23 naa diha mabasa ka ng pag-overthrow o kana bang pagpalagpot sa gahom ni Shebna kay dautan man siya nga pagka-leader na niadtong higayon na giilisan siya ang gipuli niya si Eliakim di ba giingnan si Shebna nga kuhaon ko nga kanimo ang Yahweh o ang authority ang authority niya itugyan na nako ni Eliakim. Si Eliakim na mo'y magkuput anang Yahweh o hinganlan ang iyang katungdanan o pangulo na sa King James klaro kay na amahan, father. So kanang tinugyanan si Yahweh, amahan. Di ba? Kay ang gingharian lagi na ay hari na naapoy prime minister. Ang prime minister kanang tugyanan si Yahweh. Then basahan ninyo, Isaias 22, 20 hangtod 23, kanang tugyanan si Yahweh, taugol lagi nagamahan, papa. Papa. Mo manggali ang uban nga nakasabot anang authority sa Santo Papa, murag na usa ka pundok, di lang nako hinganlan. Ilan ang gamiton? Ang ilang leader taugon po nilag Santo Papa. Pero timan dili biya gyud na mao gyud gipili ni Kristo. Ang una gyud gipili ni Kristo nga Santo Papa. Si Pedro magyod, di ba? Mateo 16:19. Klaro kay na Pedro ang ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit.
ang imong idili diri syuta, idili na kung sa langit ang imong itugot, di ba? Tanawa sa dihang giingnan si Pedro ana, nabi ang ubang mga apostoles. Di ba? Na kung parehas sila tanan og katungdanan, no, di ba na may mga pundok nga musupak anang primacy of St. Peter. Daghang kay musupak ana sa Badista, Iglesia ni Cristo, born again Protestante, sila tanan bisan ng Orthodox, supak ana. Di ba? Katoliko rin nanudlo ana. Sa 12 ka apostol si Pedro may prime minister. Siya ko'y gituganan. Di ba? Di ba ni? Na ang ubang mga apostolis niya present. Oh, nganong si Pedro na may gituganan si Yahweh, but pasabot, siya mo'y gihimong representative ni Jesus Christ. Kay ang kakupot jud anang Yahweh, authority man na sa pagmando, na sa pinadayag 3:7. Si Kristong gipasabot, nagkupot sa Yahweh. Dayon mao lagi gitawag ang maong nagkupot sa Yahweh og balaan o holy na sa ato pa kinatsila santo. Di man ha, pinadayag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh tawgon og santo, holy. Na kung atong kinatsilaon mo lagi na santo, sa in English holy, sa Tagalog banal. Oh, basahan ninyo pinadayag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh, holy o banal sa Tagalog, santo sa kinatsila. So mauna, kung ato nang ikunik po sa Isayas nga ang tinuganan si Yahweh, Father o Amahan, Papa sa kinatsila, kung atong ikumbay na, usahon na to na Holy Father o Santo Papa sa ato pa titulo sa Dios. So kana ding nagkupot si Yahweh, ang titulo ana Holy Father o Santo Papa, di ba? Yeah, kung kinsa may unang gipili ni Kristo ana, oh? Di ba? Si Pedro man, dili man bisan kinsa, na may uban maghimom po ilang kaugalingong Santo Papa. Oh. Unya, inig kabakante ana nga posisyon, na nagyo na mo puli. Nagyo na succession. Unya, ngayon sila nga, dili man mabasa Veritas nga si Linus may napuli ni Pedro. Di lagi mabasa des Biblia, kaya wa man masuwat des Biblia tanan. Bisan ka na mga leader sa ubang religion, wa man na masuwat sa Biblia. Oh, nabitaw to'y ni supak ana sa debate ni ingon nga asa man mabasa sa Biblia nga si Linus may napuli ni Pedro sa dihang nabakante ang katungdanan ni Pedro. Dili man na mabasa ang ngalan ni Linus pero dili mabasa nga siya may napuli. Oh, asa man mabasa iyang ngalan nasa ikaduhang Timoteo 4:21. Ikaduhang Timoteo 4:21 mabasa diya si Linus o Linus. Oh, di mabasa ang siya yung napuli ni Pedro. Pero sa history, church history, klaro nga siya kay pag-abot gikan ni Pedro sa Antioch, pagpaingon niya sa Roma, ang napuli niya nga Bishop of Antioch si Ebodios then si Ignacio, katong naghulagway nag-describe sa iglesia nga Catholic, di ba? Oh. Pag-abot ni Pedro dito sa Rome, uban ni Pablo kay na kaadto man pud si Pablo. So dito siya. So siya may tinuganan sa Yahweh, so siya may silbing labaw na dayon dito, Bishop of Rome. So sa dihang nabakante ang iyang posisyon kay obispo man siya, kung kinsa na puli niya, automatic siya may silbing Santo Papa. Oh, successor. Paras ba ng opisina sa mayor? Katungdanan sa mayor, kung mabakante na, kung kinsa makapuli niya, di siya na pod, di ba? Oh, nya ug di mabasa sa Biblia, dili tinuod. Nainomdom ko atong INC. So kung dili mabasa sa Biblia, dili tinuod sa to pa, dili po di may mutuo nga ang napuli ni Felix Manalo si Iranyo, iyang anak kay wa man sa Biblia. Dili po may mutuo nga pagkamatay po ni Iranyo si Eduardo na pod, di ta mutuo di anak kay wala man sa Biblia. No. Mo lagi na example nga dili tanang tinuod mabasa sa Biblia kay wala na sulatan sa Biblia. Unya, kay kanang katungdanan ni Pedro, importante man na Vicar of Jesus Christ man na. O na sa Juan 21:15-17, kanang Vicar of Jesus Christ tugyanan na sa tanang mga karnero ni Kristo, sa tanang mga apostolis. Si Pedro may gitugyanan sa to pa siya may gihimong supremo. Executive Minister o Vicar of Jesus Christ, no? Sa tema nato sa Santo Papa ato ning madetalye og ayo. So, nganong ato ning gihisgutan kay mao ni ang protokol sa Biblia. Sa ato pa, aron dili ta masaag, dili ta magkabahin-bahin, sundon lang nato ng kinsay nakapuli anang katungdanan ni Pedro, kay siya mo'y representative ni Jesus Christ diri syuta. Ya, saon maghimo man tag kaugalingong pangulo, di man ta mo subay sa protokol, mao na nagkabahin-bahin ta. Di ba? Oh, wanam taigong panahon, no? Ato ning ipadayon sa sunod.
sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, atong obispo, mga kaparian, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Puntas pa lang, nako, sa eskwela may nananipag at maayos. Sa school, game na, ayaw! Champion Energy, buhat ang maayos. Champion Energy, mamaayo na pumaluin na. Drink Milo everyday. Pagawa siyang Champion Energy sa eskwelahan kada adlaw. Hatagi siyang Milo with free balanced meals na protomos, iron o D-vitamin. Milo everyday. Kalami nga love sa mga kids na apay Champion Energy. Choose Milo. Noong ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay pigay. Akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid sa antibac ang galing. Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. More liquid dishwashing